May hapon, so ngayon guys, kaya na may pako nga kinuha ni Ilboy dito sa sapa. So ato ning gulayon guys. Daghan kay pako guys. Ang mga Ilboy og pako. Nabutan ko na siya guys. Agato mo siya ito sa sapa kaya nagkuan ng muhaog. Kuan. Kawayan na nakasugok man siya pako. Nanguha siya pako. So ato ning hagpaton. Saan tam ni daghan ba kay siya? Agulay mo? Agulay mo ganina wala. Naman sige kan. Agulay mo pa ko ganina? Pako yung sa ganina day? Daghan siya tanawon guys, pero pag mahagpata na ni murag mo kupos na ni siya. Ay pag sigig buling-buling sa imong panit me kay mura ka nag-ibid. So basta sound sa pagpod eh. Apo naman sounds malang gyapon guys. Naginood kini si Mami dire. Tani Ano man, mo siya kani dire. Nakatot nga sa premium ninyo. Mo ko impinay. Ano tayo ka impel? Ay di wa ka impel. Sa din nga mimi. Sa nga mimi. Naluto na itong pako guys. So nahanatay kan and na lang na gamay naman na. Igisa man na. Wa may tuyo. So yan guys, nangaon na ta. Ato ng kuan guys, pako na atong sudan daw. Gisaran na, wala na sa bawan na yun. Solve na ang sudan guys. Nangaon na ta guys, pasensya na mo guys kay gabi na, ngit-ngit na. Iso na niyalan ang yang abay, Silboy. Hukas na siya kay gikan na siya nagkuan. Gikan na siya nanguan sa iyang tangkal niya. Igang mo nang naghukas-hukas. Pangaon taniya tanan guys. Lami atong sudan. Gulay nga pako. Sa bawo maanan tas gatas sige na. Patayin na.
Bako dito nalapan kayo. Ay, batog, ha? Itong dapat kinabatog na tayo sa oras ka, bata. Sapa. Kusog kayo ang sound sa puntod guys, kaya na-video kiha sila. So, nag-voice over lang ko. Kanya, igibutangan din ako background music, kaya aron dili madungog ang ilang sounds, kaya makapiright man tawag kuan. Nga, ako na lang nang gibutangan og background music. Daw, naghisgot si Elboy guys, nagitiawan daw siya pagpanguha niya sa pako. Nang limbaw to yung balibo dito, kay gitiawan daw siya. Siya raman isa nagantod sa sapa na nakuanan siguro nga bagong pananaw nang gitiawan daw siya dito guys. Nakadungog daw siya mga kuan dito na ato na lang nang voice over kay madungog kayo ang ilang video kisa puntod. Klaro kay ilang tingog, ilang sounds, klaro kay ilang sounds pa sa puntod. Apa? Unsa na ya? Dili kayo nga, batukay na kondo. Matro, sinawa ang sinawa. Alas o isda? Asa ba? Ano ba yan, baby? Abi, gigi, alam ko nagkanda yung video, jowa, magina ko rin ito. Pakita, yung tinuod na ginoon na, kawanon mo. Pero tiktote? Kato ako Elboy, kasi alam mo ito na No. wala. Elboy. Nilig na siya silong guys. Uy, pagmata na. Pag-surprise lang.
Hello guys, good morning. Manilig ta guys. Gusto na to ang sakit. Kasi hindi pa natatapos ang sinigid ka sa kanila. Kuha natin isdan. So, isdan natin kanila. Kasi hindi na nangangilaw. Minumulto na ko ng damdamin mo. Na-burn out guys. Nag-burn out. Nag-burn out na naman. Nay, dali na may plaster, Nay. Guys. Kanya siya guys is haplas ni siya. Haplas ko gabi kaya. Nagito karaking asmado. Danin ko. Asa rin gumala niyo? Ilahin kay kisilhig. Nay! Asa rin gumala ni Nay? Lain kay kisilhig. All the time. I wish I could see you. I run on you. Kami mo? Pero mo nagdunay ho? Tangkal? Yan? Pero mo sa tangkal, Nay? Ito na ako, gabas. Dito yung nga. Pasuya.
Hello, magandang gabi. Labas ka diyan? Hirap na. Ay na, huwag kang magkaroon mag-iingat sa bahay. Pila ka ba't kaon me? Nay, sakit kayo na yung gumanay ay pise. Pagkaon mo din ko din, Nay. Uusap, meron na namin. Hindi ko na alam kung ano sa puso mo. Ang ko lang naman ay kung naramdaman. Sana naman ay mapagdasal Nagsisindan ng sibok ng puso ko lang nararamdaman ay huwag nakaligayahan. Sana naman bigyan ng sibok ng puso. Wala sa tabi lang ito. Orange. Nay! Dali lang ako ikuha na. Paano rin ako? Kung ano patutunguhan, hindi ko lang naman ang itong naramdaman. Sana naman ay mapagigyan ng Meron kasinggan ng tibok ng puso ko. Yun lang. Naramdaman ng tunay na kaligayahan. Naramdaman. Magbigyan ng tibok ng puso. Hindi ka na matagaling. Ang himay nilang lumigam. Kana siya guys, ako na siyang daspanon. Daspanon ko na siya guys. Se? Ano ko na guys. Ako na, tinawa na guys. Ako na naman ako para maihaw na ko ah. Tapos paano ko naman ako. Paano na ko ni siya guys? Asa na siya butang nanay? Kani ah? Nay? Ay butang? Ayun, ay butang. Hari. Ang sili guys kayo sakitan ko kayo pisi ang ibutang dili goma.
Asa ko sa buwan niyo? Sakit ko nun. Gani daw. Nay! Dito na ako itipok sa isa. Katong itipokan ganina. Kalawa ninyo guys. Magdaspan ako guys. Dito na ako na siya itibok sa ubos guys. Kaya ako na siya ang halingan. Diba? Dali na ka siya sa ilon. Pero silig-siligo ni mo. Dugay kayo guys. Di ka daog. Need siya. Dali na kayo diba? Hapon lang. Ang halip ako gilaban. So, di pa siya pwede halingan ka. Malimang ho, haling atong nilabuhan. Magsama git siya. Hanap ko. Ba? Siligan na siya kay guys kay na si bagyo mabutay guys. Itog ra ba diri siya guys. Dugay po di masiligan ang kuan kay ulan. Ugma ang magsulod ang bagyo diri guys. Kusog siya karon nga bagyo ang sunod guys. Mas kusog pa na tong pino. Wala katapusan guys. Dali na siya. Kung lang siya sa nilas guys. Sa tuil di ay. Dali na siya. So, muna siya guys. Wala pa din ko na kumain. Joke lang. Sigang. Next. Alay na kong nilaban guys. Sulati ko guys. Basta akong nilaban guys. Dali na ko na siya ni Alay guys. Dito na ko siya napitas ng Alay. Ako lang basta. Wait for the minute. Kasi, nauuna kasi siya eh. Kanyang iyong
mga kamay. Nagdasal wala nang iba. Ang huli wala sa'yo. Yan, kani t-shirt. Galay na. Guys, nagpa-music ko guys. So, munang nagkanta-kanta ko guys. Come on. Sigyan ko niyo buang hulutin. Wala nang iba. Kasama kita sa pagtanda. Dito natin ilalagay ang kuan guys. Ang uban. Madagko nga sanay na and so dyan ay cortina and habol. Daddy dito natin dito natin ilagay sa halayan ng mainit na silaw ng araw. Lapit na matapos ko guys. Yan, masaya na guys. Atin na ilagay ang mga cortina. Cortina ni siya guys ha. Tulsahan. Ato na ni siyang piloon guys kay uga-uga na ni siya guys. Need ni siya oh. Mga 10 ata 10 AM or 12, 11. Uga na ni siya tanan guys. Kay basa gamay uga na ni siya guys. Ay, uga na siya basa-basa lang gamay. Ragwan. Diba? Mauga na ni siya guys. Buta na ko ni karon. Pagkatataw uga na ni siya guys. Kay need na siya og gamay nga init. Ko. Habol na guys. Last na ni siya guys. Ayan guys, tapos na akong mag-sampay ng mga hilabhan. So, tapos na.
Pakita ko sa inyo guys. Kung gaano kadaghan, kamarami gamay ra na siya guys. Yan lang gid kay ko aghalay. Yan. Kana siya guys. And tapos na ako guys. Bye-bye. Tapos na ako manyaw. Hey. Tapos na ako manili guys. And tapos na din ako nag-sunfire. So, hello guys. Tapos na po akong manilhig. So, ayan. And yan mga tek. Diyan ang tangkal sa manok ni Kuya. Boys din. Tapos na din ako magsampay. Yan. Ayan. Tapos na akong magsampay guys sa mga nilabahan. Ito lang guys. Tapos na po ako. And marami pa akong gagawin. Marami pa akong gagawin guys. Hindi pa ako tapos maglinis ng mga pinggan. Maglinis pa ako ng mga pinggan guys. Then laba daw ni nanay. So, yan, marami pa kaming gagawin ngayong araw na ito guys. Kasi walang klase. Yan, singot guys. Manok na ni guys, oh. Manok. Ang guys, manok. Magkuhan mi guys, mag-ready mi guys. Kana na say umabot tay nga bagyo. Tas kusog tong bagyong Tino. Mas kusog pa nis bagyong Tino guys. Ano? Kuhan, amping tang tanan guys. Ready na ta, magkuhan ta guys. Maghanda na tayo sa bagyong umabot guys. Kasi malakas tong bagyong ngayon. And November 8 siya magsulod diri ang bagyo, November 8 siya magsulod. Ang kuan guys, kaya itong bagyong Tino number 1 ang Misamis Oriental. So kusog-kusog siya sa amo pero kusog-kusog siya gamay din. Nagkuanan din siya. Anto nag-burn out, pila ka kuan nag-burn out. Gabi siya nag-burn out pag siya nagsiga. And paggabi manata din nato nagsiga na din siya guys. So magkuan kay guys, kisip tanan and labi nas mga napiktahan sa bagyo itong bagyong Tino, labi nas Visayas. Dito sa Cebu guys, gabi kay sila dito guys, bago pa sila nalinugan. Nag-abot na sa din ang bagyo sa ila ni ate dito. And then dito na nagtatapos ang aking video guys. Na sila ilagi koan guys, pinisingan nila ang banyo ni nanay. Nagtatapos guys, buyers. Meron pa marami pa akong magagawin guys dito. And dito lang nagtatapos ang aming video ngayong araw na ito. Mga kuan na siya guys, mga 8:33 AM siya guys.